Nanawagan ng presidente sa Mandawi Chamber of Commerce and Industry kun MCCI nga tun-an pag-ayo ang mga sugyot ug petisyon nga paumentuhan ang minimum wage sa mga trabahante karon. Taliwa kini sa krisis nga nasinati aron maabagan ang mga naapektuhan. Ani ang report ni Nico Sereno. Sa pag-igo sa krisis mugna sa gubat sa Middle East nga may resulta sa pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo, ang nagkadaiyang mga labor groups nanawagan og aumento sa daily minimum wage sa mga trabahante. Gani nagrally pa sila pipila ka semana ang nakalabay ug nag-awhag sa Regional Wage Board nga umintuhan ang minimum wage para makasapar-sapar karong panahuna. Sa ilang bahin, gipasabot sa presidente sa Mandawi Chamber of Commerce and Industry o MCCI, nakasabot sila sa sentimiento. Pero ang ngayang istudyuhan pag-ayo ang proposal kay makaapekto kini sa gagmayng mga negosyo. Of course, we also understand the plight of the workers, but at the same time, we also have to look at the business sector. Also, there should be a balance, because if it's too high, then some businesses will just close down. That's the easiest thing for them to do, but we don't want that to happen also. Maong awhag niya, We really have to sit down and talk with all the parties involved where we can find a balance. sa Mandawi City Hall giubanan sa grupo sa mga negosyante ang mga bisita gikan sa Kaohsiung City sa Taiwan kinsa mainitong gisugat sa ilang pag-abot. Nakigtigom sila sa mayor kundi gihisgutan ang lain-lain nga mga topics. Labi na ang posibleng investment sa mga langyang kumpanya diha sa Mandawi. We want to bring in investments into Mandawi. Of course, Mayor Jongki and the city of Mandawi are very, very helpful and very open in bringing investment. Of course, that translates into job creation, that translates into higher GDP of Mandawi City. Sa pagkakaroon, moabot sa 540 pesos ang minimum wage alang sa mga trabahante ubos sa Class A kun mga dapit sa expanded Metro Cebu kundi inalakip ang dakbayan sa Mandawi. Nico Sereno, Balitang Bisdak.